abi na kog attendance para snack. So at least mapahibawon tos mga tao dire nga kana fake news na siguro o kuan magaling. Para nako murag fake news ginay nana no nya kinani ang mga tao sad maghimo-himo mo po sila god og kana mga nana o signing Facebook pati daghana kayo kuan. Daghan kayo may gala ang mga maghimo-himo na lang ani ini nga Facebook. Straight to the point. Gutan tani may gala kay ingon na ba si Chis Escudero nga unya na lang ang impeachment unya na lang sa buwan sa Hulyo magsugod. Straight to the point. Medyo kung buwan sa Hulyo na ato nang i-discuss mga kailan medyo di ba ka alanganin na pod. Og sugdan pod karon dayon i-open mahigalang BBM ang Congress lalisonon pod og doon na bay urgency o to pag-interview kagahapon ni Amy Marcos ingon sa may gala nga unsa may emergency ana ron nga i-open na to ang Congress nga total ka ng impeachment dili man na ingon nga kanana ang ginalian gyud mga higala 2023 pa man ang giplano kaya katugos Franz Castro mahigala kay sabaan man sa gyud to mo na may nisulti nga 2023 pa November daan na nagplano nga i-impeach si Sara. Anong dugay man nga pasaka ang articles of impeachment? Ano na dugay man? Di nalangan diwa na. Last day na lang yun noon sa session mo pay pagpasaka. Di malangan yun. Or adtong panahon na wa pa mga higala ma-establisar ilatong gituyo usad niya magquadcom sa mag-expose sa mahigala ana nya hantod nga masuko ang mga tao para dunay support ang impeachment. Ang pagtagad no buntaga mahigala sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now point. atong pagtagad mahigala kay ni aning survey sa Pulse Asia. Karong buntaga kung pagtagad mga kaigalaan sa mga senatoriables, no? Og unya kung ako ning butang din himay-gala atong ihap-ihapon naay uban nga nagligas sang gamay ra kayo statistically tie with other candidates apan doon na ni sila ranking gyud ug ato i-rank mahigala bisag dunay gamay lang pila ka porsyento pila ka % lang ato lang hatagag pagtagad mga higala no kay kini magod kon man kini ni ang at least ang mga tao mga higala doon na nagihimong survey unya kini maong survey mahigala tuning tan-awon nga kana na ang Pulse Asia tan-awon to ang credibility ug mohaong basad sa atong survey kaugalingon sa RMN kanini ang atong RMN og Oculum Analytics mga sukid tigpaminaw nga atong tie up ang top 12 medyo pare-parehara no ato ning gituyo nga natay survey mahigala sa RMN with Oculum Analytics para nga natay kaugalingon gid ba kay usahay mahigala ning at least kung naay mo gawa sa survey tan-awon to mamao ba sa atong survey at least verify na to nga kini medyo legit ni kay usahay kining survey mahigala karon manggawas man ni mga survey gud gini panahon sa eleksyon na bisag wa ang uban mahigala wa gani mahibawin ang usay nga nang ubang survey na karon ato pagtagad mga kaigalaan kay gihimo ning maong survey January 18 to 25. So kung moingon ka January 18 to 25 wala pa ni ang nahitabo mga higala nga impeachment wa pa ni mahitabo ang kinini ang pag-impeach ni Vice President Sara Duterte mga kaigalaan sa Ubos Balay Balaoranan. Straight to the point. So mo ni mahigala ang nahitabo mga sukid ti paminaw no. O katong tan-awon mga kaigalaan kay bag-o man lang no ug moingon ta mahigala nga pag impeach ni Sara mga kaigalaan kadto pa man lang Miyerkules indayken no. Miyerkules pa man lang so February 5 ang sunod nga survey mo tan-awon po nato human mga higala kining nahitabo mga kaigalaan nga impeachment sa lower house pero man kay matandog tong Senate kay kuan man kanana ang ni adjourn man sila ug ang katong ubang mga senador mahigala daw kay matandog. So ato ning pagtagad mga higala rong taon ini moong sitwasyon pero sinyasi ko dai og unsay atong unahon indayken okay naman siguro padayon na kus kung discussion indayken kay uban mingon magod nga mag-viral sa attorney pwede sadtang mag-viral ready lang natong virals din pero ato lang sang i-discuss ni mga kaigalaan. So kung atong tanawon ang survey sa Pulse Asia January 18 to 25 wa pa mahitabo ang impeachment mahigala ni Sara. Kay si Sara na impeach sa lower house niadto pa lang February 5 o niya ang conviction adto na sa Senate kung makonbikto or ma-acquitted ba siya mga kaigalaan. So mauni ang nigawa sa survey sa Pulse Asia mahigala atong i-flash mahigala diri sa atong kwan alang sa mga social media followers
og alang sa atong mga listeners sa radyo, ako lang basahon. Nag-una gihapon mga kaigalaan si Erwin Tulfo sa maong survey nga dunay 62.8% ang iyang score mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Medyo consistent ni si Erwin. Kung atong tan-awon medyo consistent sa nga naas number 1 position gida. Ang second karon nining mong Pulse Asia survey mao si Bungo. Di gyud sa kakumpiyansaan si Bungo, no? To misulbong mahigalas number 2. Sunod mahigalang kwan. Doon na siya score mga higalang matawag na to mga kaigalaag 50.4%. O gunya, ikatulo, si Tito Soto, 50.2%. Percent na yun mga higalay, kwan. Statistically tayo kini si Bungo o si Tito Soto. Labaw lang gamay porsyento si Bungo as compared to Tito Soto mga kaigalaan. Ikatulo mga kaigalaan, ikaupat, mao si Ben Tulfo nga dunay 46.2%. Straight to the point. So kining 46.2%, ikaupat siya gamay ra kay biya, 0.1% kay biya ni Pia Cayetano. Straight to the point. Kay si Pia Cayetano mahigala dunay 46.1%. Mao ni ang kang Pia Cayetano mahigala. Statistically tayo ni sila, Unya, grabe ang kwan sa mga senador ron, kanabang grabing dinut-anay gyud mo na nga dagan ka karong senador ron panahon na nga medyo dili kay kasikat kinigod karon ang Pilipinas gud mga kaigalaan. Ang unahon mo guning sikat mga suking tigpaminaw, no? O gaunsa mahigalay ikatampo sa Senado, ikaduha na lang na, basta unahon taning sikat, Tanawa, So, ang ika-5 mga higala, ika-5 ni si Kwan, ika-5 si Cayetano, gamay la, 0.1% la. Ika-unom si Senador Bong Revilla Jr., nga dunay 46.0%. So, sa 46%, mga kaigalaan, dunay tulo ka mga senador nga naa diha. Gagmayar kayo mga, point something ra gyud mga kaigalaan. Point something ra gyud. Tani tagag pagtagad mahigala. Unya, tanawa ra. Kini ni ang ikapito, Amy Marcos, 43.3%. Straight to the point. Ikawalo, Ping Lacson, 42.4%. Gagmay kag mga biya, no? Unya, ikasiyam. Kini ikasiyam mahigala nga dunay statistically tayo ni kay pulos 41%, pero nagbiya lang mahigala og point something. Ikasiyam si Willie Revillame. Willie Revillame, 41.9%. Ika na po, Senador Bato de la Rosa, 41.2%. Ika-11, Abi Binay, 41.1%. 0.1% ay biya mga kaigalaan. Ika-12, Manny Pacquiao, 40.6%. Ika-12, Tiya mo na mga kaigalaan kinis Manny Pacquiao ba, di pa na kakumpiyansaan kaya daghapon ni kwarta. Unya, ang ika-13, di kakumpiyansaan nga daghang kwarta si Camille Villar. Na ika-13 si Camille Villar, mga higala, pero gamay na pagbiyan lito lapid, ika-14, 37.4%, 37.7%. So, kining ika-13 o ika-14, dili pa na kakumpiyansaan kay si Camille may kwarta. Kay si lito lapid, mahigala, kini ang sikat. Muambak ganin ni kabayo, kanabahin ng survey. Masi muambak na sa ninyang score unya, mga sukit tigpaminaw. Atong tiwason ni mahigala, standby lasa. Ang uban pa nga mga senatoriable sa human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Doon na mahigalay uban nga, mingon nga, ayay, kanindot sa survey. Kato nagkapabor, nindota sa survey, tinuod na survey ha. Ato pong dunay gilaban ng mga kandidato nga wapon masod survey mga di na tinuod na survey ni motor ni oy pag sure niya oy. Ang ako lagi kasulti ini mga higala nga dili ni akong survey. Mao kana nga paminaw og mayo akong gi-quote ani ang Pulse Asia, no? Ang maghimog og survey Pulse Asia, SWS mo na sa maghimog survey. Kami gani sa alimen mga kaigalaan
partner man lang mi sa Oculum Analytics. Ha? Og mutuo mo sa survey, da tuo. Ang di mo tuo, da ayaw. Ha? Kay ngano balikon ako dili ni akong survey og dili po ko mo survey ana kay biyan ako ang gasto ni survey ay. Lalim ka na usa man na kang painit ka na dito mag house to house ka ani surveyha or nanawag na sa telepono. Kana magong mga pamaagi ba unya no sa paghimo sa survey. So akong balikon na dili ni akong survey ni si Pulse Asia. Unya ato lang ning gisgutan mga kagalaan. Dag mo tuo mo, da tuo. Ang di mo tuo, di ayaw. Katong uban nga nakapabor, tanaw nila, labi pag ilang amigos tulpo, minsan, tinuod yun na surbiha to ni. Pero ang uban, mahigala og lahi po ilang kandidato, mga di na tinuod na nga survey. Mao ka na mahigala nga, sige lang, no? Trabaho, kini mga higalang ika-13, ika-14, o kining nasuod sa top 12, dili pa ni basta-basta mga kagalaan niya, medyo makarelax-relax sila. Tungod kay, kini manggod mga higalang ika-13, ika-14 nga musudlanay po dito, si Camille Villar ba yan na, o si Lito Lapid. Kana si Camille Villar o si Lito Lapid mahigala, di lang sa ta magsulti nga kahigala o sa ilang ika-contribute sa Senate ha. Kay ang kamatuuran ron, ang mga tao mahigala mo, tanaw man kasi sikat-sikat doon mga kaigsunan. O na nga, kinini ang ato sa tanawon mga kaigsunan, kinini ang kuan. Ilabang posibilidad nga mo daog. So, kinisla si kuan, Pacquiao, kinis Pacquiao po di basta-basta indikin. Maningkamot sa ni mga higala, di ni mo basta-basta lang. Nya ika-15 mga kaigalaan, tanawa, Villar Camille 38.4%, Lito Lapid 37.7%. Ang ika-15 ramana si Kiko Pangilinan ika-29.1%, ang iyang 29.1% ang iyang score. Og ang ika-16 si Bam Aquino nga 27.4%. Kini si Kiko og si Bam di pa man ikakumpiyansaan sad. Kay posible pa man mahigalang mo sulbong pa ni sila. Posible pa. Kay kini man gud mahigala sa Kiko, doon na magipoy mga supporters na sila. Unya kini ni ang siyempre karon labi na sugod na ang campaign period, mo kuyog na si Sharon yun ani sa pagpangampanya mga higala. So di na to ma-discount ang posibilidad niya musaka pa ni Kiko. Kini si ko ano, balikon ako kini si Camille, dili basta-basta nga ma-discount yung posibilidad mga higala. Mo kumpayot pa ni mga sukitig pabinaw kinsa kay matagak ani no. Kini si Kwan, Lito Lapid, posible pa ni kumpayot, anad ko ni kumpayot sa salida. Kanya, karon tanawon ni mo mga kagalaan, kini ni ang si Pangilinan, si sunod si Bam Aquino, ika-17 may gala si Hunasan. Ika-18 si Abalos. Ika-19 si Ong, Doc Willie Ong, ika-20 si Francis Tol Tolentino. Unya dayon ika-21 Salvador Philip mga higala. Ika-22, Busita Coronel. Isa ni, sunod, ika-23, Rodante Marcolita. Ika-24, Singson Manong Chabit. Wa naman ni Chabit, nga nag-appeal pa man eh. Wa pa ni si Chabit mo, kuha na ni, withdraw ni panahon na. Kay, kuha man ni, January 18 man to 25. Wa pa siguro mo withdraw si Chabit, ano panahon na. Unya, sunod si Bundok Jimmy. Ika-25, ika-26, Ariel Kirubin. Kini si Ariel Kirubin, sige na nagsurusuroy, may gala, ika-26 siya. Sunod, Vic Rodriguez, ika-27. Ika-28, si Apollo Kibuloy. 29, Di Guzman. Ika-30, Montemayor Joey. Ika-30, Montemayor Joey. Uy, ika-31, Castro. Teacher France. 31 man, medyo lisod na ng 31. Boy, no, ang importante lang ng Castro lang, yan gukuron, Kibuloy lang sa... Unya, sunod ni Castro si Casinio. Casinio Tede. Ika-32. Ika-33, Mendoza Heidi. 34, Ramos Danilo. 35, Gonzales Norberto. O ika-36, Tapado Michael Bongbong. O ni mahigala ang nabutyag ini mong survey sa Pulse Asia. Na katong mo tuo, da tuo. Katong ingon nga, dili na tinod nga survey. Da, sige, ayaw mong tuo total, di mo po ni ako.
Pulse Asia kini, no? Nga survey mahigala dili ni ako ning gi-broadcast lang dire, ha? Para nga makahibaw ning ato mga listeners kay ang uban mahigala maingon man tinuod na, ang uban maingon di na tinuod. Para ninyo di po ko mamugos mo tuo mo dili kay total number 1. Ngano mamugos man ko sabay ko makuha ana, di ba ni ako po survey? Tambay may higala sa ano ato ipadayon nato isgutanan sa survey. Doon na po iba na stress mga higala sa akong gisgutan nga survey. Niingon mahigala nga di man nakatuuhan imong survey attorney. Ako moingon lang po ko nga dili ni akong survey sa Pulse Asia ni. Nara ninyo mutuo mong dili og na stress mo kay ngano nasuod si Willie Rebilla mi diha di duha na ta na stress. Natunay mo giganahan ko na nasod si Willie. Ay lang mo kabalaka katong mga layo-layo pa survey kay napalagi tsansa. Kay karon kung adlaw first day pagod sa campaign period. So katong kuan napay tsansa to. Kinilandaan may gala kinis Camille o kinis Lito Lapid. Naa si Katrisi 14, di man basta-basta kay kani di man dadali kapildis Camille. Mo kumbate pa man ni kumbate ni mahigala mo saka ni. Do nagi matagak sa gidan ni. Labaw na si Lito Lapid, di pa man basta-basta makuan gyud sad. Kay medyo sikat-sikat man. Karon kini sa Kiko Pangilinan, di man nimo ma-underestimate sad si Ma'am Aquino. Si Franz Castro ika-31 man eh. Aw basin pa pod og duna pag hapoy ka paglaom oy. Are you ready? So ayan lang mo ka-stress din ha. Ato lang ning agig lingaw-lingaw ning survey. Balikon ako, dili ni akong survey sa Pulse Asia ni. Ako lang ning gisgutan. So kung na-stress mo nga naunsa pa po na sa willing nga naman diha, dili na akong survey. Ang uban sa mahigala, kuan ayan lang mo kabalaka, total. Kini si Kibuloy, ika-28. Kini si Franz Castro, ika-31. Wata masayod og doon na pa na siya mga chance sa tingali po doy. So relax na mo diha, relax lang. Lingaw-lingaw, mahigala. Ato lang yagi kataw-katawa ni mga sukid tigpaminaw. Naibaw man ko lain-lain man tago na huna, no? Unya doon na iban nga, di ay angayan. Tinul bitaw nga doon nagi mga angayan gyud sad. Nga mas senador, unta nyo, sa unta maning nanagan, maning mga way angay ning uban, nga naa na suod na basta 12. So, na-stress mo na, dili ni akong survey. Nalagot mo kanang inyong mga, kanang inyong mga gusto ta makasuod. Di aman noon sa layo. Kini mga tao, mga ila man eh. Survey man sa Pulse Asia. Ay lang mo kay padadiha. No? Total first day pa man ron sa campaign. Napay tsansa kato inyo mga kandidato nga to sa layo-layo. Sama ato mga gusto gyud mahigalang mo daog Kibuloy, ka-28 man Kibuloy. Si Franz Castro gusto makadaog. Alam-amin yung kaugalingon nga na pag paglaom kay first day pagod ron survey. First day pas campaign. Kining top 12 may labida. O magisgot tas ka kuan pod kanang kasikat og kalig-on, medyo lig-on gyud mo na karong panahon na. Kini na as Kirubin day, daan man ang sikat tas Kirubin ta. Manya murag ngayan masad siguro unta ni. Pero sa unta man lisod man kay ning kalakiha nga mga sikat pa siguro ning nanagan mga higala eh. Natunong mga kuan ba nya napay mga namalik. Kins Lacson lang na si Tito Soto nga nibalik, bida. Di man po nimo madali ni sila kakuan god. Si Pacquiao ika-12, kinis Pacquiao maning kamot sa ni. Narabay kwarta sa gini mga higala por bida. Kining top 12 mga kailan medyo ligon-ligon man pero doon nagi kung doon ay kuan na doon nagi targeto na ni. Doon nagi matagak ang musaka inis Camille or bakas Lito Lapid Pangilinan na Bam Aquino. Kinis na doon na pa ni mga paglaom. Unasan og si Abalos kani si Utso man. Si Tolentino gani na mas ubos-ubos gani. So ay lang mo ka-stress ining survey sa Pulse Asia.
Lingaw-lingaw lang tagamay mga higala. Are you ready? Okay. Something you can feel. Karon to taon na to nisgutag tiwas nga survey result mga kahigalaan ha. Ay man to si Manoy day, kato bitaw Manoy bitaw sa taga Samars, agree man to no nga party list. Nya ni dagan ron kisa to si Kwan. Dako na labagas to po to mahigala tong iyang billboards in town. Ani withdraw na, ni withdraw. Bitaw ron panahon na withdraw na kitan-aw ni bida gahi ani mga kon eh. Unya aron mo withdraw sa kandili po kay Kwan imo lang inon nga withdraw ka kayo kasi sama ang sabit ba nga pneumonia siya withdraw. Tinod bila Wilbert Lee. Dako to gasto tong iyang mga kwan, iyang mga billboards. Pero tinulay lang hakan si Wilbert Lee ang ngayan ba puto unta inday posible ha, di kay ko yung kaila pero mura magligdongon to nga pagkatao pero saon ta man ni Ron Good nga ang mga nanagan ba na timing bitaw kini mga nanagan niya pa yung mga namalik. Medyo ligon-ligon sa good. Nya mo dawat ta sa realidad nga usaon ta man ning atong elections Pilipinas nga unahon man mahigalag kinsay sikat. So mo nay nakakuan na pita. Ako uyon ko ninyong uban nga na ay angayan ibuto pagka senador pero so layo man lagi in town. Mo nang uban mahigala morag na stress kuno ining maong survey sa Pulse Asia. O mas stress mo din ha na daghan ta mas stress ani kalakihan mo nang ilingaw-lingaw ta lang ni. Saon ta man daghan na stress may galangan no ganang naa si Willie na. Naon saon ta man na ngika siya man si Willie Rebillame. Ambot mo bagi ka nimo aktual sa eleksyon nagi mo gawas. Asti lang alegriha. Okay, kanang taon may gato tagaga pagtagad kay bida ning atong mga isgutanan puti naghana mahigala human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon nga mga pahinumdom. Straight to the point. Now sa pikas bahin may galas dili padayon ning issue survey. Balikon ako ay mo ka kuan nga stress mo anang damay ko nag-text nako diri maka-stress na imong survey attorney di kumutuo ni mo survey pag sure daw ngano naman na suwili. Ngano suko man kang Willie. Kasabot pagod sa imong gibati ni Willie pero ay lang kay nagkuan na oy. Ikataw-katawa ta lang ning maong survey sa man ni ungot magamay ning atong kuan nang gamay lang ha kay sa kay ang atong stinger mahigala ni kuan magamay asa gamay lang kayo kay unsa man ning kalakiha be gamay lang kay mahigala may mo nang nagitay stinger mga sukit tig paminaw para nga manindot ning atong dagan ron sa istorya diyan na asa ako hinahinayan lang kay adiara Nanong di man kuan nga giaway man ko diri nga di na katuuhan ang imong survey attorney diya sa akong chat. Di na katuhan imong survey pag sure diha oy. Nganong naaman na si Willie. Wa ko sahaan na si Willie di man niya ako survey. Na ayaw butarin na si Willie. Ngano ba niya? Ako may pakasad doon. Saan taman tingalig daghan pa mga taong ganahang Willie kay basi nagtuupos lang nga igabot sa Senado ug magduwag wawaw eh. So saan taman na maunay nahitabo mga sukit paminaw karon taon ha pala di mo ma-stress ang survey ha.